Kaso sa goiter nagsaka diin siyam sa matag usa ka gatos ka mga tawo adunay goiter. Unsaon kini pagpakgang? Mao kini ang gihingusgan sa Goiter Awareness Week celebration sa National Nutrition Council. Ani ang report. Ang midwife nga si Mary Ann Babautan sa Kanhulaw, Lapu-Lapu City. Gioperahan sa iyang goiter ni atong 2015. Nagpanukuman gumikan sa kahadlok sa mamahimong sangputanan apan nakahukom kini nga ipagkuha ang goiter nga nakaapekto na sa iyang pagginhawa. Maayo na lang kay balik sa normal ang iyang kahimtang ug wa usab maapektuhi ang iyang tingog. Multinodular, so kuan siya mga sesia, mga nodules siya nga nag-scattered sa liog. So diri is opat nya lima diri. So daghan gyud siya mo na maglisod ko ginawa kay murag munipos siya sa ako ang agianan sa ako ang oxygen gani. Usa si Mary Ann sa aktibo karon sa programa aron maedukar ang katawhan unsaon paglikay sa goiter. Atol sa Goiter Awareness Week, ang National Nutrition Council pinaagi sa Regional Bantay Asin Task Force 7 mihingusog silang kampanya nga giuluhan og goiter sugpuin, isip patalinuhin, iodized salt gamitin. Gipakita nila ang kamahinungdanon sa iodized salt sa goiter prevention ug ang mga kaayuhan nga mahatag nini. Apan, mipahimangno si Dr. Parolita Mission, ang Pangulo sa Nutrition Council, nga kadtong adunay diamond seal ang gamiton nga iodized salt aron sigurado. Okay, so kaning atong Goiter Awareness Week, ato ni siyang kasaulugan to promote the use of iodized salt ug uban pang mga iodine-rich foods para pag-prevent or pag-arrest nato sa gidaghanon sa goiter dinhi sa Central Visayas ug sa Tibok Region ug all over the country. Gawa sa iodized salt, ang mga pagkaon nga tugob sa iodine ang ilang gipromote. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu nga gipalibutan sa dagat, makita sa ilang mga produkto nga abunda sa iodine. Naglakip kini sa lato, guso, mga kinhason sama sa litob, halaan ug uban pa nga mga pagkaon gikan sa dagat. Gipaniguro sa City Health Officer nga luwas kanon ang mga pagkaon gikan sa kadagatan sa Lapu-Lapu City. Atong campaign, no, dugay naman tang campaign ani sa ato ang kanang gamit sa atong iodized salt. Namang gitay mga uban pa nga produkto nga fortified na with iodized salt. Ang mga tao kanang aware na sila unsa na siya ang goiter ug other iodine deficiency disorder, especially sa mga bata. Uban ni Rinanti Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.